Amos 7. Gipakita ako sa Ginoong Dios og usa ka panan-awon. Nakita ko siya nga naghimog usa ka panon nga dulon human magalab ang kumpay nga bahin sa hari ug ang pinutlan misugod na usab pagtubo. Ug nakita ko usab ang mga dulon human nila kan-a ang tanang lunhawng sagbot sa yuta ug miingon ako, O Ginoong Dios, pasaylua ang Israel. Unsaon pa man nila pakabuhi, luya o jutay ra sila kaayo. Giusab sa Ginoo ang iyang hukom ug miingon, dili mahitabo ang imong nakita. Gipakita ako, Ginoong Dios, og laing panan-awon. Nakita ko siya nga nangandam pagsilot sa iyang katawhan pinaagi sa kalayo. Gisunog sa kalayo ang dakong dagat ingon man ang yuta. Unya miingon ako, O Ginoong Dios, sununga in taon kini. Dili makasugakod ang Israel. Jutay ra sila ug luya kaayo. Giusab sa Ginoo ang iyang hukom ug miingon, dili usab kini mahitabo. Gipakita kanako sa Ginoo kining panan-awon. Nakita ko siya nga nagtindog tupad sa usa ka paril ug nagkukot siyag tunton. Nangutana siya kanako, Amos, unsa may imong nakita? Tunton, mitubag ako. Unya miingon siya, tan-awa, gigamitan kog tunton ang akong katawhan nga Israel ug hiwi gayud sila. Dili na mausab ang akong nauna bahin sa pagsilot kanila. Ang mga dapit diin nagsimba ang mga kaliwat ni Isaac, gub-on o gun-ubon ang mga balaang dapit sa Israel. Pinaagi sa gubat, puuhon ko ang mga kaliwat ni Hari Jeroboam. Unya, si Amasiyas ang pari sa Bethel mitaho kang Jeroboam nga hari sa Israel. Si Amos naglaraw pagpatay kanimo taliwala sa katawhan sa Israel. Ang iyang mga pakigpulong makabungkag sa nasod. Mao kini ang iyang giingon. Si Jeroboam mamatay sa gubat ug mabihag ang katawhan sa Israel. Og si Amasiyas miingon kang Amos, igo na, propeta, balik ngadto sa yuta sa Juda og panginabuhi didto pinaagi sa imong pagpanagna. Ayaw na panagna dinhi sa Bethel kay mao kini ang dapit diin mo simba ang hari og ania dinhi ang nasudnong templo. Si Amos mitubag, dili ako propeta nga mudawat og bayad ug dili ako sakop sa pundok sa mga propeta. Magbalantay ako sa mga hayop o tig-atiman sa mga kahoyng igera. Apan gikuha ako sa Ginoo gikan sa akong magbalantay sa karnero o gisugo ako pagsulti ngadto sa iyang katawhan ang Israel. Busa pamati kamo sa isulti sa Ginoo. Gidid-an mo ako sa pagwali batok sa katawhan sa Israel o sa mga kaliwat ni Isaac, tungod kay miingon ka man ni ana, Amasiyas, ang Ginoo nag-ingon kanimo. Ang imong asawa magbaligya sa iyang unod diha sa syudad ug ang imong mga anak mga matay sa gubat. Mabahin-bahin ang imong yuta ug ihatag ngadto sa laing mga tawo ug ikaw mismo mamatay didto sa laing yuta. Ang katawhan sa Israel mabiha gayud ngadto sa laing nasod.